DXDC Radyoman Report. Formal nang gitunol sa DXDC Public Service Team albag hinabang sa RMN Foundation alang sa mga nasunugan sa Barangay 23-Z Boulevard ng Siyudad sa Davao. Gidawat ni Joy Tungal, Releasing Officer sa Barangay 23-Z Mini Forest Boulevard albang hinabang nga mga sapot din donasyon gikan sa mga suking tigpaminaw sa DXDC RMN Davao. Gipasalamatan ni Tungal ang RMN Foundation tungod kay dakong tabang ang mga sapot human walay na salbar nga mga butang ang mga nasunugan pasado alas 12 sa tungang gabi. Gidugang sa releasing officer nga usa sa paglagikinahanglan karon sa mga nasunugan ang habol ug banig aron dili matunugan ang mga nasunugan nga naa gi-evacuate sa covered court sa Barangay 23-Z ning Siyudad sa Davao. Diya karon ang tipik sa pamahayag ni Joy Tungal. Kailangan siguro nila sir ang mga kanang mga habol kay murag wala gyud sila dala sir pag kuan nila murag lang tapot lawas lang ilang ipangdala. Napadyoy namatay. Yes sir, nasa expensive na sunog. Daghang kayong salamat sa inyong pagtabang diri sa mga sunugan ug sa usa pa daghan kayong salamat. Mao kadto ang mga balita nga atong nahipos kini sa Radyo Bandudong Rin Lubos Buga, Tatak Arimen. Tatak RMN.